lang hilin eh. Meron din sa Sipon. Abiya. Sa munisipyo. Mira, Vice Mayor. Ha? Nagbibigay siya ng GLS. Asa po na ha? Gamang bibi. Salamat. Precious. Precious bibi. Yan, nagpapaw. Papaw gamay. Maraman ko man eh. Almanda. Diana, gising di pa abot. Nabot na. Para nakaluto ka na. Ito na. Nagamang baby. Ito sukaon. Sige pagsaba. Ako naghugas ako kasi pinakalat siya sa kanila. Huwag kami yung malamig. Bakit ako nag-face-to-face? Ako pa nag-uubo. Lagi niya ako mainit kanina eh. Baligang-gam na tubig. Ako pag alam ko ay may tubo ko, bilog na. Gilak, gamang bibing brakdat. Hindi sila. Yara sila. Yara gamang bibing brakdat. Ag nangiatang di ara di ay. Sabingi. Ha. Ha. Sabingi mo ng pagbuta. Gusto man sang mo didi. Wala pa may didi nanay. Wala pa. Yan na. Naglanggam, magsimod. Isis. Smile, smile, Isis. Bibi. Bibi, muhilak na pag na mo sunod. Hangad si Jang nanay. Hangad sa nanay. Mundog na po na. Hilak. Sundog pa sa hilak. Minaw pa sa hilak pa sa ija. Hala. Yung bibi. Yan na. Salamat sa Ginoo. Salamat sa mga pag-ampo. Morning di ay ni Ma'am Yuning Ayop. Ma'am Cherry Ulrich. Jet Mendoza. Di na matagsa-tagsaog. Pangamusta kay na naghilak na. Diyan na. Rosemary. Rosemary kaya. Pahilak na mo. Exercise. Hilak. Ako sa ona muhilak ag bata. Muhilak po ko. Muhilak si Bilita sa ona. Gamay pa. Muhilak ko apel. Buha. Ako dari ay. Tapos nanay. Tapos nanay upaw na. Nanay upaw. Morning sa tanan. Dana. Ma'am Almalim. Mayong buntag. Ni Pili sa taghap. Ni Merst and family. Hala. Ano ba ang suha po? Hala. Ang libang pa'y pagilis. Hala. Ano yung nagamang bibi? Ang nagyatang yara. Hala. Tapos nanay ito, nanay. Tapos nanay. Kutasan. Ha?
Upay gata si nanay. Upay gata. Hala. Hala, kiyakil. Di aras bibi kiyakil. Mura mas naong si mong mama. Mura mang Herlin. Herlin buti ili ang upaw. Yung Herlin katambok. Ay. Ay. Ano to alin mo sa ganay? Ano to alin ni? Habog na din daan, ganda na do. Hila. Ilan sila pa? 1. Pila? 3. 3.7. Oh, deliver pa aksi. Magbilahan. Aksi bilahang nanay. Galing kay si Isman. 3.7. Delikado. Kaya ko ko kay agmayo mo pud. Nag-atang. Matuog lagi kapoy na. Katuog na exercise. Kung kadin tapos pikas mo ilak na po ng isa. Bagala po nilang higaan kayo. Sagda kainit ang pohom. Hindi na kanyete. Good morning, ma'am. Hindi na gamang bibi, girl. Sa tanang mga Tabanin yung maminina, bi. sa tanang mga secret followers. Di na gamang gipabot. Kahilag. Tibag-tibag sila. Tibag-tibag. Kala ko dari, oy. Kala ko dari. Tapos tiguang naman ka. Buyag-buyag man ka. Buyag-buyag. Oy. Shh. Shh. Bibi. Upaw, gamay. Upaw, gamay. Shh. La. kaya naman Precious Mira Abia. Sa Precious Mia Abia? Mira. Precious Mira Abia. Abia. Mula dito lugar to Abia Mall. Precious Abia. Precious Amira Abia. Precious Mira Abia. Precious Mira Abia. Ang dahan maglisid na pagsuwat. Mura pang alyan-alyasin. Matag-asog sinuwatan. Di. Parang kiya na bura. Mandi. Hilak. Wala kalingog si tatay. Wala kalingog yung tatay. Hilak. Exercise pa. Hilak. Hilang po si Daron. Lampos pikas. Ay.